Magampo kita. Among balaan ug maluluyong Amahang Dios nga naghigugma kanamo, nagapasalamat kami kanimo sa imong dakong grasya. Naluoy ka kanamo nga mga nawala tungod sa sala ug nahalayo kanimo. Si Jesus midala sa iyang kaugalingon sa tunglo ug paghukom nga angay unta kanamo tungod sa among mga sala. Pinagi sa iyang bililhong dugo, iyang gihinluan ang among mga sala hangtod sa kahangturan. Karon, dili na kami mag-atubang sa paghukom ug mga tunglo pag-usab. Ihatagan mo kami og kinabuhing walay katapusan ug sa mahimayong paglaom nga makasulod sa imong gingharian nga walay katapusan. Niining panahona, kami nga mga gitubos pinaagi sa bililhong dugo sa Ginoo, nagatigom sa imong atubangan aron sa pagdayeg sa imong grasya ug himaya, sa pagkat-on sa imong pulong ug sa pagkig-ambit diha sa balaang panagtigom uban kanimo. Mapasalamaton kami niining grasya. Kami nagtuo nga ang Ginoo anaa uban kanamo niining panahona. Tan-awa ang matag usa kanamo ug kupti kami sa imong maluluyong kamot. Bag-uha kami pinaagi sa imong pulong ug gahom aron kami makapuyo sa among nahibiling kinabuhi sumala sa kabubuton ug himaya sa Dios nga walay kaulaw isip mga anak sa Dios. Mandui og giyahi kami, Ginoo, aron kami makalakaw sa imong mga dalan. Ang Ginoo unta magauban sa tanan namong mga iglesia sa tibuok nasod ug sa daghang mga iglesia sa tibuok kalibutan. Bisan taliwala sa mga kalisdanan, samtang sila naghupot sa ilang pagtuo ug nagsangyaw sa ebanghelyo. Palihog, uban ni ang mga kaigsuonan nga mga maisugol nga nagpamatuod sa ebanghelyo bisan pa sa pag-antos ug kalisdanan. Uban sa imong pulong, kaalam ug gahom sa balang espiritu, giyahi sila sa paggiya sa mga kalag nga naa kanimo aron sila maluwas. Hinaot nga ang dakong buhat sa Dios kay matuman. Ginoo nga naghatag kanamo sa mga pulong nga among gikinahanglan sa saktong panahon ug nagtudlo kanamo sa dalan nga angay namong adtuan, palihog tabangi kami nga masabtan ang mga pulong nga gusto nimong ipadayag kanamo ug mas masabtan ang imong balaang kabubuton. Kami kay huyang gihapon kaayo nga ingon nga mga napakyas mi sa pag-ila sa imong kabubuton ug sa kasagaran na nagbuhat sumala sa hunahuna sa unod. Ginoo, palihog hingpita kami pinaagi sa imong pulong ug gahom aron kami magakinabuhi isip takos nga mga anak sa Dios. Ipakita ang kaluoy aron walay bisan usa kakalag sa among taliwala nga mawala. Niining panahona, nagasalig lamang kami sa giya sa balang espiritu, kami nagampo sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo. Amen. Atong pangitaon sa atong Biblia, Mateo chapter 24. Mateo chapter 24 sa verse 42 hangtod sa 44. Akong basahon kini. Busa, magbantay kamo kay wala kamo mahibalo kung kanus amo abot ang inyong Ginoo. Timan-i ninyo kini kung nahibalo ang tagbalay kung unsang orasa gabii moabot ang kawatan, sigurado nga magbantay siya aron dili makasulod sa iyang balay ang kawatan. Busa, mangandam gayud kamo kay sa oras nga wala ninyo damha moabot ako nga anak sa tawo.
Sama sa akong hisgutan sa miaging Domingo, ang mga naluwas nga mga balaan kay naghulat karon sa katapusang pagbalik sa Ginoo. Sa tibuok Biblia, ang daan ug bagong tugon kay adunay dili maihap nga mga paghisgot sa ikaduhang pag-anhi ni Hesus. Sa adlaw sa pagbalik sa Ginoo, ang tanan nga plano sa Dios matuman. Ang buhat sa kaluwasan nga nahimo sa Dios kay matapos ug sa samang higayon ang kasaysayan sa katawhan dili kalikayan nga matapos. Sigurado nga nagkinabuhi na kita sa katapusang panahon nga gitagana sa Dios. Kita kay nangandoy og nagtinguha nga naghulat sa Ginoo nga moabot pag-usab sa dili madugay. Sa Hebreo chapter 10 verse 37 nagingon, ang inyong gipaabot hapit na gayud moabot dili siya maglangan. Ang pulong nga hapit na gayud gigamit. Ug bisan tuod murag dugay kini alang kanato, nagtuo ko nga gikan sa panglantaw sa Dios kini kay usa lamang kamubo nga panahon. Bisan pa naghuna-huna gayud ko nga sa atong panahon kini nga bersikulo kay labi kahinungdanon kaysa kaniadto. Ang usa nga misaad nga moabot sa dili madugay, moabot na. Sa pag-abot sa Ginoo, ang kasaysayan sa kaluwasan mahuman usab. Og ang kinabuhing Kristiyano nga gikinabuhi sa mga magtotoo nga luwas dinhi sa yuta mahuman usab. Nianang panahona atong madawat ang pagbalik nga Ginoo og mosulod sa walay katapusang gingharian uban kaniya. Bisan pa adunay daghang mga timailhan nga kinahanglan matuman sa dili pa ang ikaduhang pag-anhi sa Ginoo. O kining tanan natuman na sa atong panahon. Walay isyu sa Biblia kung moabot ang Ginoo karon kay natuman na ang tanan. Sapagkat tinuod kita kay nagkinabuhi sa panahon, diin kita nagatinguha nga nagahandom ug nagahulat sa pag-abot sa Ginoo matag adlaw. Karon man o ugma. Kini nga kalibutan kay napuno sa sala ug adunay lain-laing mga katalagman, mga gubat ug mga kapilagrohan sa atong atubangan. Ana usab ang katapusang kasakitan nga gitagana sa Dios. Apan sa pag-abot sa Ginoo, siya misaad sa pagluwas sa mga naluwas nga mga magtotoo gikan sa tanang mga kalisdanan. Sa mga ang Dios mihukom sa paghukom sa kalibutan pinaagi sa tubig ug sa pagbuhat sa paghukom pinaagi sa lunok. Apan iyang gikuha si Enoch nga buhi sa wala pa kini buhata. Sa susama sa katapusan, ang Diyos determinado sa paghukom sa kalibutan pinaagi sa kalayo. Sa dili pa moabot ka ng adlaw, iya kitang kuhaon. Busa samtang nagatinguha tang nagahulat ug nangandoy sa pagbalik sa Ginoo, kinahanglan natong pamalandungan pag-usab kung unsa nga klase sa mga tawo kita angay nga mahisama at tubangan sa Dios. Sama sa gisgutan sa miaging higayon, sa dihang ang Ginoo mobalik sa mga panganod, ang mga naluwas nga magtutuo kay makasinati niini nga panghitabo sa sama sa gihulagway sa unang Tesalonica chapter 4 verse 16. Kay ang Ginoo mismo manaog gikan sa langit uban ang usa ka singgit uban ang tingog sa usa ka arkanghel ug
uban ang trumpeta sa Dios. Mao nga gitawag kini nga ikaduhang pag-anis sa mga panganod. Ang mga patay diha kang Kristo unang mabanhaw. Kadtong naluwas ug mamatay diha kang Kristo una nga mabanhaw. Mubangon sila uban ang mga lawas nga dili mamatay, dili madunot ang espirituhan. Ug sa unang Tesalonica 4:17, unya kita nga mga nabuhi ng hibilin pagalainon kita pagtingob ngadto sa ibabaw ug kanila sa mga panganod sa pagsugat sa Ginoo ug ingon niini pagkauban kita gihapon sa Ginoo. Una, ang naluwas nga mga magtotoo nga nangamatay kay mabanhaw uban sa dili madunot nga espirituhanon nga lawas. Unya, katong mga buhi kay kalit nga mausab ug kauban nato nga mahibalag ang Ginoo sa mga panganod. Sigurado nga nagkinabuhi kita sa usa ka panahon nga mahimo nato mahibalag ang Ginoo sa wala pa ang atong kamatayon. Tungod kay ang tanan timailhan nga mahitabo sa dili pa ang ikaduhang pagbalik sa Ginoo kay natuman na. Wala na'y nahibilin nga kinahanglan nga matuman. Busa, nangandoy ta ug nagatinguha nga nagahulat sa pag-abot sa Ginoo matag adlaw. Karon man o ugma kay sa walay duha-duha nagkinabuhi na kita sa katapusang panahon. Karong adlaw, ganahan kong hisgutan sa makadyot ang mga panghitabo nga mahitabo inig-abot sa Ginoo. Hisgutan pud nako ang iyang pag-abot sa kalibutan pagkahuman sa 7 ka tuig sa pag-abot ni Jesus sa mga panganod. Atong ablihan usa ang Biblia sa Mateo 16 Mateo 16 verse 27 Mateo 16 verse 27 atong basahon kini og dungan. Kay ang anak sa tawo moanhi sa himaya sa iyang amahan kauban sa iyang mga manalanda og unya magatumba sa tagsa-tagsa sumala siyang binuhatan. Gitawag ni Jesus ang iyang kaugalingon nga anak sa tawo, ang anak sa Dios kay nahimong anak sa tawo. Busa mingon siya kay ang anak sa tawo moanhi sa himaya sa iyang amahan kauban sa iyang mga manulunda. Sa unang higayon sa pag-anhi ni Jesus, nagpakita siya sa usa ka mapaubsanon nga dagway aron sa pagluwas sa mga makasasala. Iyang gipas-an ang tunglo ug paghukom nga angay sa tanang mga tawo ug nag-anto siya didto sa cross. Apan sa dihang si Jesus kay muanhi pag-usab siya kay muanhi sa himaya sa iyang amahan kauban sa iyang mga manulunda. Gisgutan kini sa usa ka himno. Si Jesus nga gitamay o gisalikway sa kalibutan, mubalik uban ang dakong himaya o kahalandon. Si Jesus nga gitamay o gisalikway sa kalibutan, nga nagdala ngadto sa iyang kamatayon sa cross kay mubalik sa dakong himaya o halandon. Busa siya kay muanhi sa himaya sa iyang amahan, kauban sa iyang mga manulunda. Inigabot niya sa himaya uban sa langit nung mga panon sa ug mga anghel, iyang hatagan og ganti ang tagsatag sa sumala sa iyang buhat. Inigabot sa Ginoo, giingon nga ang matag tawo pagahukman sumala sa ilang nabuhat. Sa Hebreo chapter 9 verse 27, og ingon nga kini ginatudlo alang sa mga tawo ang pagkamatay sa makausa ug sa tapos nini ang paghukom. Giingon nga ang pagkatawo nining kalibutan, ang pagkinabuhi og pipila ka dekada ug
ug ang pagkahuman sa kamatayon kay dili mao ang katapusan. Pagkahuman ni ana naay paghukom. Para sa mga wala na luwas, dili nila malikayan nga moatubang sa paghukom human sa kamatayon ug mahulog ngadto sa impyerno. Pero ang mga pulo nga ug ang akong balos uban kanako sa paghatag sa tagsa-tagsa sumala sa iyang buhat. Kini kay wala lamang nagpasabot sa paghukom sa mga dili luwas. Kung moabot ang Ginoo, apan nagtuo ko nga kini nga pulong ka espesyal nga gihatag kanato nga mga naluwas nga mga magtotoo. Human nato nga kaluwasan, kinahanglan nato nga hunaon kung unsaon nato pagkinabuhi sa nahibilin sa atong kinabuhi sumala sa giingon, ug ang akong balos uban kanako sa paghatag sa tagsa-tagsa sumala sa iyang buhat. Kabahin sa sumala sa iyang mga buhat. Giingon ni Apostol Pablo sa ikaduhang Korinto chapter 5 verse 9 hangtod sa 10, busa usab naninguha kita nga bisan sa sulod kung sa gawas sa lawas magpahimuot kita kaniya, mabuhi man siya o mamatay, iyang gipasiugda ang pagpaningkamot nga mapahimutan lamang ang Ginoo. Ug nganong kinahanglan nga ingon niini? Kay kinahanglan kitang tanan igapahayag sa atubangan sa hukmangan ni Kristo aron ang tagsa-tagsa makadawat sa mga butang nga nabuhat pinagi sa lawas sumala sa iyang paggawi kung maayo ba kung dautan. Ang rason kung anong kinahanglan ta nga magkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios ug magtinguha sa pagpahimot kaniya sa atong panahon dinhi sa yuta kay sa adlaw sa pagbalik sa Ginoo ang matag tawo kay pagagantihan sumala sa ilang mga buhat. Kita kay magatindog gayud atubangan sa hukmanan ni Kristo. Alang ni adtong wala maluwas sama sa gisgutan sa Revelation chapter 20 verse 12 hangtod sa 15 nga nag-ingon nga ang mga patay pagahukman sumala sa ilang mga buhat ug sila kay itambog ngadto sa linaw nga kalayo nga mao ang ikaduhang kamatayon. Busa bisan sa mga moadto sa impyerno sila pod kay pagahukman sumala sa ilang mga buhat. Bisag moadto sila sa impyerno tungod kay wala nila maangkon ang kaluwasan, ang paghukom kay igahatag depende sa kung unsa kadako ang sala nga ilang gihimo sa panahon sa ilang kinabuhi. Kini ba kay pagpangawat, pagpanlimbong, pagpanapaw, pagpatay o uban pang mga sala. Hukman sila sumala sa ilang mga buhat. Sa diha nga moadto sila sa impyerno, ang silot sa impyerno kay dili pareho. Mao nga ang akong masulti sa mga dili ganahan nga maluwas, kung dili mo ganahan nga maluwas, kung mahimo magbuhat kamo og gamay nga mga sala, mangadto sila sa impyerno. Apan ang pag-antos didto kay magkalain-lain para sa matag tawo, depende sa mga sala nga ilang nahimo. Ang mga naluwas kay dili na mo atubang sa paghukom sa ilang mga sala. Tungod kay ang Ginoo kay may bayad na sa bayad sa maong mga sala. Apan human sa kaluwasan, pag hukman sila sumala sa kung giunsa nila pagkinabuhi ang kinabuhi. Gitawag kini nga paghukom sa mga buhat. Ug ang mga Kristiyano kay kinahanglan nga moatubang niini nga paghukom. Ikaduhang Korinto chapter 5 verse 10, kay kinahanglan kitang tanan igapahayag sa atubangan sa hukmanan ni Kristo aron ang tagsa-tagsa makadawat sa mga butang nga nabuhat pinagi sa lawas sumala sa iyang paggawi kung maayo ba kung dautan. Ang pagkinabuhi uyon sa kabubuton sa Dios kay maayo, apan ang dili pagbuhat niya na kay dautan. Ang pagkinabuhi pinagi sa espiritu kay maayo ug ang pagkinabuhi sa unod kay dautan. Busa ang mga Kristiyano kay hukman sumala sa ilang mga binuhatan, maayo man o dautan. Human sa kaluwasan, kung giunsa nato pagkinabuhi dinhi sa yuta, kini kay pagahukman atubangan sa Ginoo. Tungod kay kita mosulod sa walay katapusan nga himaya, kini dili lamang mahitungod sa pagdawat ug mga ganti. Mga premyo o palakpak. Hinunua ang himaya
magkalahi depende kung giunsa pagkinabuhi sa mga Kristiyano human sa kaluwasan ug kini nga himaya kay walay katapusan. Busa pagkahuman sa kaluwasan dili nato kalimtan nga ang tanan nga mga pulong ug mga gibuhat nato niini nga kinabuhi igapahayag sa adlaw nga moabot ang Ginoo sumala sa mga butang nga atong nabuhat. Gantihan ang matag tawo sumala sa iyang gibuhat, maayo man o daotan. Kini nagtumong sa tanang mga Kristiyano. Mao nga sa pagbalik pag-usab sa Ginoo, dili nato kalimtan nga adunay paghukom alang sa mga Kristiyano. Giingon sa unang Korinto chapter 3 verse 15, siya magaantos sa kapildihan apan siya maluwas. Walay sapayan maingon nga pinagi sa kalayo. Sa akong pagpuyo sa busan adunay dakong sunog. Daghang mga balay ang nahimo nga abo sa usa lang kagabi. Ang mga tawo nagdagan nga nagsuot og pangkatulog. Mahimong ang mga dato ning dagan nga walay dala. Tungod kay tingtugnaw kini, ang tanan nagadagan sa baybayon. Murag ang tibuok lungsod sa busan kay nangasunog. Usa ka temporaryo nga lugar ang gihimo sa tumoy sa bukid gikan sa Yongjodong hangtod sa Busan Station nga nagatabok sa main nga dalan. Ang kalayo tinuod nga makahaladlok. Mao nga ang matag usa gihatagan og usa ka habol ug giputos ang ilang kaugalingon samtang nagdagan sa baybayon. Ang mga adunahan nahimong sama sa mga nagpakailimos na lang gabi una. Ingon sama sa naluwas na ang pinaagi lamang sa kalayo. Naluwas gikan sa kalayo apan walay ganti. Kini ang gipasabot nga makaululaw nga kaluwasan. Mao nga sa pagbalik sa Ginoo ug mapadayag ang kinabuhi sa mga Kristiyano, ang uban makadawat og pagdayig ug himaya. Samtang ang uban kay pagbadlong ug kaulaw. Kinahanglan kitang mabuhi nga dili kini kalimtan. Dili kita kinahanglan magkinabuhi sa atong kaugalingon nga kalipayan apan sa paagi nga ang mga Kristiyano kinahanglan nga magkinabuhi. Ingon sa gitudlo sa Biblia kanato, ang Espiritu Santo nagpadayon sa paggiya kanato kabahin niini. Roma chapter 12 verse 2, aron inyong hisayran kung unsa ang maayo ug makapahimuot og hingpit nga kabubuton sa Dios ug tinguhaon nga magkinabuhi niini nga kabubuton. Dili kita mabuhi lamang nga luwas nga nagunahuna nga kita moadto sa langit. Apan kinahanglan usab kita magkinabuhi nga bulag sa kalibutan. Sa unang Korinto chapter 4 verse 5, sa pagbalik sa Ginoo, unang Korinto chapter 4:5, ug unya ang tagsa-tagsa makabaton sa iyang pagdayig nga gikan sa Dios. Pagkahuman sa kaluwasan, adunay pagdayig ug pagbadlong kung kita nagkinabuhi o wala sumala sa kabubuton sa Ginoo. Ug sa Revelation chapter 22 verse 12, aniya karon moanhi ako sa madali ug ang akong balos uban kanako sa paghatag sa tagsa-tagsa sumala sa iyang buhat. Murag gusto na sa Ginoo nga mobalik dayon. Revelation chapter 22:12, muanhi ako sa madali ug ang akong balos uban kanako sadyang moabot na ang Ginoo, dala niya ang ganti alang sa matag usa, ang tagsa-tagsa. Kini ang tagsa-tagsa kanato nga naluwas ug ang akong balos uban kanako sa paghatag sa tagsa-tagsa sumala sa iyang buhat. Nianang panahon na giuna-una ko nga wala pang grupo nga ganti.
akong gipasabot sama sa Seoul Central Church Group Award. Sama niini. Syempre, walay ganti sama sa Gwangju Church Group Award. Tungod kay ang buhat sa matag usa kay lahi-lahi. Ang grupo nga ganti kay dili mahimo. Ang uban nagbuhat og maayo og nagserbisyo sa tanan nilang kusog. Apan ang uban wala magtagad ug mibiya lang. Unsaon man pagkapareha sa ganti. Ang Ginoo ang tighatag sa ganti. Mao nga miingon siya nga maghatag siya og ganti sa tagsa-tagsa sumala sa ilang buhat. Naghulat ta sa pagbalik sa Ginoo. Kinahanglan nga kanunay ta nga magkinabuhi sa atong kinabuhi nga naghunahuna kung unsang klase nga pagkatao ang gikinahanglan nga maanaa kanato sa atubangan sa Ginoo. Oo. Tungod kay ang Ginoo maghatag kanimo sumala sa imong buhat. Ug karon ang Ginoo nag-ingon nga siya mobalik pag-usab uban sa mga panganod ug ang 7 ka tuig nga kagul-anan sa kalibutan kay magsugod. Sumala sa paghanay sa panahon sa dihang moabot ang Ginoo uban sa mga panganod, sila nga kaniadto namatay nga luwas mabanhaw sa usa ka lawas nga dili malaglag. Ug kadtong mga buhi kay bag-ohon sa makadyot ug mahibalag ang Ginoo sa mga panganod. Ug ang 7 ka tuig nga kagul-anan kay magsugod dinhi sa kalibutan. Mao nga sa unang 3 ka tuig ug tunga magkaadunay peke nga kalinaw sa kalibutan. Ug sa taliwala sa 7 ka tuig, ang ikatulong templo kay pagatukuron usab sa Jerusalem. Ug ang Antikristo kay molingkod didto ug moingon nga siya ang Dios. Sa ikaduhang Tesalonica chapter 2 verse 4, sa pagkaagi nga magalingkod siya sa templo sa Dios nga magapasundayag sa iyang kaugalingon nga Dios. Kini mao ang Antikristo. Ang Antikristo maghari sa kalibutan sulod sa 3 ug tunga ka tuig ug ang sunod nga 3 ug tunga nga tuig kay mahisama sa impyerno sa kalibutan. Ipadala sa Dios ang takna nga mga matang sa mga hampak. Pagkahuman sa 3 ug tunga ka tuig, si Jesus mobalik sa kalibutan sa katapusan sa 7 ka tuig. Atong tan-awon sa Revelation chapter 1, atong tan-awon sa Revelation chapter 1 verse 7. Revelation chapter 1 verse 7. Atong basahon pagdungan. Ani karon muanhis siya uban sa mga panganod ug ang tanang mata makakita kaniya ug kadto sila nga mga naglansang kaniya ug ang tanang mga banay sa yuta managkasubo tungod niya mao nga yud kini amen. Revelation chapter 1 verse 7. Ani karon muanhis siya uban sa mga panganod. Kini nga mga pulong ni Jesus nagtumong sa pag-abot sa Ginoo sa yuta. Sa diyang misaka si Jesus sa langit, nawala siya sa mga panganod. Sa mga buhat, chapter 1, ang mga anghel nagpakita og miingon. Gawa, verse 11, kining Jesus nga gibayaw sa langit, gikan kaninyo, mubalik sa maong pagkaagi sumala sa inyong hingkit-an siya nga nagasaka sa langit. Sa pagbalik niya pag-usab, ang pagbalik gikan sa panganod kay nagpasabot nga ang Ginoo magpakita pag-usab sa mga panganod. Mao nga ang tanang mga mata makita kaniya, ang mga tawo nga nagpuyo dinhi sa yuta ug kadtong sila nga mga naglansang kaniya, kadtong mga naglansang kaniya, mao naglansang kang Jesus sa krus. Ang nagbutang og usa ka koronag tunok diha kaniya ug ang nagpatay kaniya. Sila nga nagpatay na sa dugay nga panahon, apan kini nga mga pulong ug kadtong mga naglansang kaniya makakita kaniya. Ang mga Israelita, ang mga Hudyo nga nagsalikway kang Jesus, ang Ginoo nga mobalik pag-usab, daghang mga Hudyo ang wala gihapon motuo kang Jesus nga namatay sa krus ingon nga Kristo.
Naguna-una lamang sila sa Mesaya nga moabot ingon nga hari. Apan ang Ginoo mobalik pag-usab, sila makasabot nga si Jesus nga gilansang sa ilang mga katigulangan mao ang Mesaya nga ilang gipaabot. Mao nga kini nga pulong ug kadtong mga naglansang kaniya makakita kaniya nga nagtumong sa mga Hudyo nga nagsalikway kang Kristo. Tungod kay kini usa ka kolektibong sala. Dili lamang ang mga Hudyo ang nagsalikway kang Kristo. Ang makadawat sa paghukom sa Dios nianang panahona, apan bisan ang mga Hudyo pagapat yun, samtang nagwali sa ebanghelyo sa tibuok kalibutan. Wala sila'y mahimo gawa sa pagdawat sa paghukom alang sa sala sa ilang mga katigulangan nga naglansang kaniya sa cross. Mao nga sa Revelation 1:7 ug kadtong sila nga mga naglansang kaniya ug ang tanan mga banay sa yuta managkasubo tungod kaniya mao gayud kini amin. Ang tanan mga banay sa yuta makakita sa Ginoo nga muanhi sa yuta. Ang ubang mga tawo mabalaka. Kung ang Ginoo magpakita sa yuta sa Israel, unsaon man sa tibuok kalibutan makita siya sa parehong higayon. Sa panahon karon, kung mutan-aw ka sa TV, makita nimo kining tanan bisan asa pa ka. Ug ang tanang mga banay sa yuta managkasubo tungod kaniya. Kini tungod kay ang Ginoo moabot ingon nga usa ka maghukom. Atong tan-awon sa Mateo chapter 24. Atong tan-awon sa Mateo chapter 24. Sa dili pa nato tan-awon ang Mateo chapter 24, atong tan-awon una ang Zacarias chapter 14 verse 4. Ang dapit diin si Jesus misaka sa langit. Si Jesus misaka sa bukid sa mga olibo, hangtod sa kinalay-an bahin ini. Ang iyang mga tiil motindog niadtong adlaw sa bukid sa mga olibo nga anaa sa atbang sa Jerusalem nayon sa sidlak. Zacarias 14:4. Ang iyang mga tiil motindog niadtong adlaw sa bukid sa mga olibo nga anaa sa atbang sa Jerusalem nayon sa sidlakan. Ug ang bukid sa mga olibo mapikas sa iyang taliwala ngadto sa sidlakan ug ngadto sa kasadpan ug mahimo niya ang dako kaayong walog ug ang katunga sa bukid mabalhin ngadto sa amihanan ug ang katunga ngadto sa habagatan. Atong tan-awon sa Awit chapter 2 verse 1. Nganong naggalungot-lungot ang mga nasod ug ang mga katawhan nagapalandong sa butang nga kawang. Ang mga hari sa yuta na nagpahamutang sa ilang kaugalingon ug ang mga punuan na nagsabot-sabot sa tingog. Batok ang Jehova ug batok sa iyang dinihog nga nagaingon, bugtuon nato ang ilang mga talikala ug igasalibay tagikan ngadto ang ilang mga tatakos siya nga nagalingkod sa kalangitan nagakatawa. Ang Ginoo magahimo kanilang mayubiton unya siya magasulti kanila diha sa iyang kaligutgot ug diha sa iyang kapungot siya gubot kanila ngani ibutang ko ang ako hari sa Sayon ang akong bunto nga balaan. Ang salmo gisulat nga 3,000 ka tuig na milabay. Si David nga ikaduhang hari sa Israel miingon ngano nga nagalungot-lungot ang mga nasod ug ang mga katawhan nagapalandong sa butang nga kawang.
Kini mga bersikulo nag-ingon nga sa katapusan mga adlaw niining kalibutan na ang mga hari niining kalibutan masuko sa Dios ug magplano sa mga kakawangan. Ang mga hari sa yuta na nagpahamutang sa ilang kaugalingon ug ang mga punuan na nagsabot sa tingog batok kan Jehova, batok sa iyang dinihog, batok sa Dios ug batok sa iyang dinihog nga mao si Kristo. Pag bugtuon na to ang ilang mga talikala ug igasalibay ta gikan ngadto ang ilang mga igkatakos. Diin ang nagplano ug nagmando sa Dios, miingon sila. Isalikway namo kana nga gapos. Wala kami kalabutan sa pagmando sa Dios. Mao nga siya nga nagalingkod sa kalangitan magakatawa. Ang Dios nagatanaw ug nagbiay-biay kanila. Ang Ginoo magahimo kanila nga yubitunon. Unya siya magasulti kanila diha sa iyang kaligutgut ug diha sa iyang kapungot siya magagubot kanila. Mao kini ang panahon nga ang mga hari sa yuta mobarog ug muhagit sa Dios. Apan ang Dios sa iyang kapungot ug kasuko magpalisang kanila pinagi sa pag-ingon gani nga gibutang ko ang akong hari sa ibabaw sa sayon, ang akong buntod nga balaan, akong hari. Nagtumong kang Kristo. Si Jesus mismo nga gilansang sa kalibutan sa cross makita sa dili madugay ingon nga hari sa mga hari ug maghukom sa tanan. Busa sa verse 8 atong tan-awon usab ang verse 9. Pagadugmokon mo sila sa sungkod nga puthaw, pagapulpugon mo sila ingon sa banga sa magkukulon. Sa dihang nga si Kristo maghukom niini nga kalibutan, buhaton niya kini ingon sa pinaagi sa usa ka baras nga puthaw sama sa paghampak sa usa ka kulon sa hilimuan sa kulon. Kung ang kulon mabuak, hingpit kini dugmokon. Sama niini pagadugmokon mo sila sa sungkod nga puthaw, pagapulpugon mo sila ingon sa banga sa magkukulon. Kini nagsulti kung unsang paagi si Kristo pagahukman ang katapusang kalibutan. Kung mobalik ang Ginoo, iyang pagadadon ang katapusang paghukom ning kalibutan. Sa katapusan nga mga panahon, igapadala sa Dios pag-usab si Jesus nga mamatay sa krus. Ingon nga hari sa mga hari, atong balikan ang bugna, Revelation chapter 19 sa makadjot atong tan-awon ang verse 11. Revelation Revelation 19:11 ug nakita ko nga naablihan ang langit ug ania karon usa ka kabayo nga maputi ug siya nga nagakabayo niini mao ang ginganlang matinumanon ug tinud-anon ug pagkamatarong nagahukom sa pagpanggubat. Dinhi atong makita ang langit nga naabli ug ania karon usa ka kabayo nga maputi ug siya nga nagakabayo niini mao ang ginganlang matinumanon ug matinud-anon ug sa pagkamatarong nagahukom ug panggubat. Kinsa kini? Siya mao si Hesukristo. Sa dihang si Jesus mobalik sa yuta human sa 7 ka tuig nga kasakitan, siya moabot ingon nga usa ka magbubuntog. Mao nga siya magpakita nga nagsakay sa puti nga kabayo. Ug sa pagkamatarong nagahukom ug nagapanggubat. Kini nga pagkamatarong mao ang kaugalingong pagkamatarong sa Dios. Wala ginakonsente sa Dios ang sala. Kini mao ang sukdanan diin ang Dios maghukom sa dili makatarungan og sa kadaotan. Atong tan-awon sa Revelation 19:14-16 ang mga kasundaluhan sa langit nagasunod kaniya nga nagakabayo sa kabayo nga puti nga sinuloban sa lino nga manipis maputi ug mahinlo. Ug sa iyang baba naggagula ang usa ka espada nga mahait aron uban niini panigbaso niya ang kanasuran ug sila pagharian niya sa baras nga puthaw
ug siya nagagiok sa pug-anan sa bino sa kabangis sa kaligot-got sa Dios nga makagagahom ug sa iyang panapton ug sa iyang dapi-dapi nahasulat kini nga ngalan hari sa mga hari ug Ginoo sa mga ginoo. Si Jesus kay nagsakay sa puti nga kabayo nga mao ang gisakyan sa general sa pagbalik nga madaugon. Ang mananakop nga general dili mo sakay sa itom o naay batik nga kabayo, kundili sa puti nga kabayo. Bot ipasabot nga ang pag-abot ni Jesus sakay sa puti nga kabayo, nagpasabot nga siya moabot ingon sa katapusang mananaog ug ingon matarong nga maghukom. Mingon usab, ang mga kasundaluhan sa langit nagasunod kaniya nga nagakabayo sa mga kabayong puti nga sinuloban sa lino nga manipis, maputi ug mahidlo. Kini mao ang mga langit nun panon nga magpakita uban sa Ginoo sa iyang pagbalik. Kini nga mga kasundaluhan dili mga anghel, kundi mga tinubos nga mga balaan nga manaog uban sa Ginoo sa himaya sa iyang pagbalik ingon nga maghukom. Ug sa iyang baba magagula ang usa ka espada nga mahait. Aron uban niini panigbaso niya ang kanasuran. Kini nagpasabot sa pulong sa Dios sa paghukom. Kiingon ug sila pagharian niya sa baras nga puthaw sama sa usa ka tawo nga nagabuak sa banga gamit ang bunal nga puthaw. Sa katapusan, paghukman niya ang kalibutan. Ug sa iyang panapton ug sa iyang dapi-dapi nahasulat kini nga ngalan hari sa mga hari, Ginoo sa mga ginoo, hari sa mga hari. Siya mao ang hari sa tanang mga hari. Ang Ginoo kay tinud-anay nga mobalik ingon nga hari sa mga hari. Ug sa katapusan kay magahukom sa kalibutan. Kita kay nagapaabot sa Ginoo nga mobalik. Unsang pamatasan ang angayan nga anaa sa mga Kristiyanos samtang nagaandam sa pagtagbo sa pagbalik sa Ginoo? Ang una nga kinaiya sa usa ka Kristiyano nga nagapaabot sa Ginoo kay ang pag-amping sa paglakaw sa dalan nga matarong. Atong tan-awon sa awit 101. Awit 101. Atong basahon sa verse 2, sa pagkamanggialamon, magagawi ako sa akong kaugalingon sa dalan nga hingpit, o kano sa ikaw moanhi kanako, sa hingpit nga kasing-kasing magalakaw ako sa sulod sa akong balay. Si David usab miingon ini, sa hingpit nga kasing-kasing nagalakaw ako sa sulod sa akong balay, o kano sa ikaw moanhi kanako. Kadtong nagatinguha sa pagsugat sa Ginoo, bisan kanus aman siya moabot kay kinahanglan magatutok sa paglakaw sa dalan nga hingpit. Unsa man ang dalan nga hingpit? Kini mao ang pulong sa Dios. Giingon sa awit 119 verse 105, ang imong pulong mao'y lamparahan sa akong mga tiil ug kahayag sa akong alagianan. Gipakita kanato sa Ginoo kung unsaon pagkinabuhi ang mga Kristiyano. Ang Espiritu Santo nagatudlo kanato niining mga pulong. Ang imong pulong mao'y lamparahan sa akong mga tiil ug kahayag sa akong alagianan. Kung nagkinabuhi kita pinaagi sa pulong sa Dios, makalakaw kita sa dalan sa pagkamataro. Sa verse 2, sa pagkamagialamon nagagawi ako sa akong kaugalingon sa dalan nga hingpit. Kano sa ikaw moanhi kanako?
Kinahanglan nga magkinabuhi kita nga adunay kasing-kasing nga kanunay nga andam sa pagsugat sa Ginoo bisan kanus siya moabot. Giingon sa Genesis chapter 17 verse 1, ug siya may panuigon si Abraham nga kasiyam og siyam katuig, mitungha kaniya si Jehova ug miingon kaniya, ako mao ang Dios nga makagagahom nga tanan, lumakaw ka sa atubangan ko ug mahingpit ka. Sa diha nga si Abraham kay nagpanuigon nga kasiyaman og siyam katuig, ang Ginoo kay nagpakita kaniya og miingon, lumakaw ka sa atubangan ko ug magmahingpit ka. Ang 99 ka kay murag adunay pay kulang, di ba? Gialagaran ni Abraham ang Ginoo, apan sa pananaw sa Ginoo na pay kulang. Sama sa numero nga 99, lumakaw ka sa atubangan ko ug magmahingpit ka. Sa diha nga naabot na siya sa usa ka tuig, gihatag kaniya sa Dios ang gisaad nga anak nga si Isaac. Sa Mateo chapter 5 verse 48, si Jesus mingon, busa magmahingpit kamo, ingon nga hingpit ang inyong amahan nga langit nun. Unsaon man nato pagkahingpit sama sa atong amahan sa langit? Dili nato kini mabuhat pinaagi sa atong kaugalingon nga kusog. Apan kung kita kay nabihag sa pulong sa Dios ug nabuhi sumala sa Espiritu Santo, hinahinay nga siya kay mahingpit kanato. Ang Dios kay perpekto ug ingon nga amahan, dili siya moingon sa iyang anak, okay ra man nga mahimo ka nga katunga ra kanako. Siya moingon, maayo kung ikaw kay mahimo nga sama sa imong amahan. Klaro niya nga giingon, busa mamahingpit kamo, ingon nga hingpit ang inyong amahan nga langit nun. Atong ablihan sa Colosas chapter 1. Colosas chapter 1, 21 hangtod sa 22. Colosas 1, 21 hangtod sa 22. Colosas chapter 1, 21 hangtod sa 22. Colosas 1, 21 hangtod sa 22. Atong basahon pagdungan. Ug kamo nga sa miaging panahon mga dumuluong ug mga kaaway sa sulod sa iyang hunahuna tungod sa inyong mga daotang buhat. Apan karon gipasiguli niya kamo tungod sa lawas sa iyang unod pinagi sa kamatayon, sa pagpadayag kaninyo nga putli ug dili masaway ug dili badlunganon sa iyang atubangan. Tungod sa inyong mga daotang buhat, apan karon gipasiguli kaniya kamo tungod sa lawas sa iyang unod pinagi sa kamatayon, ug sa pagpadayag kaninyo nga maputli ug dili masaway ug dili badlunganon sa iyang atubangan. Bisan og kita kay mga nahibulag kaniadto ug mga kaaway sa Dios sa hunahuna ug daotang buhat, apan karon kay gikuha na niya ang kaligot-got pinagi sa krus ug gipasiguli pinagi sa kamatayon ni Kristo. Pinagi sa iyang kamatayon sa krus, kita kay nahiuli sa Dios. Gikuha sa Dios ang kaligot-got taliwala kanato. Tungod sa lawas sa iyang unod, pinaagi sa kamatayon sa pagpadayag kaninyo nga maputli ug dili masaway ug dili badlunganon sa iyang atubangan. Gikuha sa Dios ug gipadayag kita nga mga gitubos ingon nga balaan, walay igasaway ug dili badlunganon sa iyang atubangan. Bisan pa og naluwas na kita, dala paghihapon nato sa atong kasing-kasing ang karaan nga kinaiya. Sa ato ang mga pulong ug binuhatan, kalagmitan kita kay layo sa Dios. Kita kay padayon nga nagkinabuhi pinagi sa atong kaugalingon nga hunahuna, pamaagi ug tinguha sa unod. Bisan pa man, ang Dios nagatinguha nga gipadayag kita sa atubangan sa Dios nga balaan, walay ikasaway ug ikaulaw. Siya kay padayon nga nagahingpit kanato sa hinay-hinay. Mateo 5:48, busa mamahingpit kamo, ingon nga hingpit ang inyong amahan nga langit nun. Sa dili madugay, kita kay mutagbo sa Ginoo ug mosulod sa kahimayaan sa Dios.
para makasulod kita sa kahimayaan sa Dios, kinahanglan nga kita kay mutindog sa iyang atubangan nga walay iga kaulaw, walay iga kasaway ug walay sala. Atong basahon sa Colossus 1 verse 28. Atong basahon nga siya ang giwali namo nga nagatambag kami sa tagsa-tagsa ka tawo ug nagatudlo sa tagsa-tagsa ka tawo sa tanang kaalam aron igapaatubang namo ang tagsa-tagsa ka tawo nga hingpit diha kang Kristo. Gisangyaw ni Pablo si Kristo nagatambag ug nagatudlo sa tagsa-tagsa ka tawo sa tanang kaalam. Sama niini dili ba ang Ginoo nagatudlo kanato pinagi sa Espiritu Santo? Nagahatag kanato sa tanang kaalam aron sa pagtudlo sa tagsa-tagsa nga tawo, aron iga paatubang namo ang tagsa-tagsa ka tawo nga hingpit diha kang Kristo. Bisan pa og kita kay luwas, kita kay dili gihapon hingpit. Kita kay napugngan sa ato nga unod ug nagapos na sa dahang mga butang. Mao nga kinahanglan nga kining mga butanga kay binagsa nga tangtangon. Sama sa usa ka ulod nga nahimong sikada o usa ka ulod nga nagakamang kay nabag-o ngadto sa usa ka alibangbang nga nagalupad. Kita usab kinahanglan nga mausab, mabag-o o sa hinay-hinay. Kinahanglan nga mabag-o ang ato ang kasing-kasing og kinabuhi. Aron nga sa diha nga moabot ang Ginoo, ang ato ang lawas kay mabag-o ngadto sa usa ka mahimayaong lawas sama sa Ginoo. Mao nga ang tumong kay mahimo ang ato ang kaugalingon ingon nga usa ka tawo nga hingpit diha kang Kristo. Ato ang tinguhaon nga mahimo nga mas hingpit diha kang Kristo. Dili kini kabay sa pagkumpara nga ako kay mas maayo kaysa ubang mga tawo o kaha ako kay mas hamtong sa espirituhanon kaysa ubang mga magtotoo. Ang importante kay kini, sa diha nga ako kay mutindog sa atubangan sa Ginoo, kumusta man ko? Kung gikumpara kaniya, asa ko nagatindog? Kana ang dapat nato nga hunahon aron ika paatubang namo ang tagsa-tagsa ka tawo nga hingpit diha kang Kristo. Human nga kita kay maluwas, ang Ginoo kay nagatudlo ug nagagiya kanato pinaagi sa iyang mga pulong ug balaan nga espiritu nga adunay tumong sa paglimpyo ug pagbag-o kanato aron kita kay mahimong hingpit diha kang Kristo. Kinahanglan nga mahimo kita nga hingpit labaw pa ug labaw pa. Ato ang tan-awon sa 1 Pedro chapter 1 verse 6 hangtod sa 7. 1 Pedro chapter 1 1 Pedro chapter 1 verse 6 ug 7. Atong duhan pagbasa ang 1 Pedro chapter 1 verse 6 hangtod sa 7. Dinhi nagakalipay kamo og dako gayot bisan karon sa hamubong panahon kung kinahanglan gipa subo kamo pinaagi sa nagakalain-lain nga pagtintal nga ang pagsulay sa inyong pagtuo nga labi pa kahamili kaysa bulawan nga nagakawala bisan kini pagasulayan pinaagi sa kalayo makaplagan ngadto sa pagdayeg ug himaya ug kadungganan sa pagpadayag ni Hesukristo nga ang pagsulay sa inyong pagtuo diin niini na nagkalipay kamo og dako gayud bisan karon sa hamubong panahon kung kinahanglan gipasubo kamo pinaagi sa nagakalain-lain nga pagtintal bisan ang mga naluwas kay makasinati sa lain-lain nga mga pagsulay kini nagasulti sa pag-antos pagsulay apan giingon ni diin niini nagakalipay kamo og dako gayud bisan karon sa hamubo nga panahon kung kinahanglan gipasubo kamo ngano nga ang pagsulay sa inyong pagtuo nga labi pa kahamili kaysa bulawan nga nagakawala bisan kini pagasulayan pinaagi sa kalayo makaplagan ngadto sa pagdayeg ug himaya ug kadungganan sa pagpadayag ni Hesukristo. Sa diha nga makasinati og daghang mga kalisdanan kini kay gitawag nga pagsulay sa pagtuo.
sa sinugdan ang bulawan kay dili putli. Daghan kaayo kining hugaw, pero kini kay muagi sa kalayo o kemikal. Nakakita ako sa proseso sa pagputli sa bulawan. Ang bulawan kay gibutang sa kemikal ug hingpit nga gitunaw. Pagkahuman kini kay gipagawas. Gipatong sa usa ka puthaw ug dukdokon hangtod nga mahimong nipis ug kini kay mahimong sama kanipis sa papel. Kung adunay hugaw, ang bulawan kay muliki ug mabuak. Mao nga ibutang kini balik sa kalayo. Kini nga proseso kay gibalik-balik hangtod nga kini mahimong lunsay nga bulawan. Job 23:10, sa diha nga ako masulayan na niya, mugula ako ingon sa bulawan. Bisan pa og naluwas na ta, aduna gihapoy daghang kahugawan sa atong kasing-kasing. Ang daan nga kinaiya kay nagapabilin paghihapon aron mahimo tang maputli. Gitugot sa Dios ang daghang mga pagsulay og kalisod. Samtang nagaantos kita niini, ang pagsulay sa inyong pagtuo nga labi pa kahamili kaysa bulawan nga nagakawala bisan kini pagasulayan pinagi sa kalayo. Bisan pa og unsaon nato pagputli ang bulawan sa kalayo, dili kini mawala. Ang hugaw lamang ang mawala. Mao nga labi pa kahamili kaysa bulawan nga nagakawala bisan kini pagasulayan pinagi sa kalayo, makaplagan ngadto sa pagdayeg ug himaya ug kadungganan sa pagpadayag ni Hesukristo. Ang Dios naghatag kanato sa mga pagsulay ug mga kalisod aron pagputli kanato sama sa bulawan, aron nga sa pagbalik sa Ginoo makaplagan kita nga takos sa himaya ug dungog. Mao nga imbis nga mulikay sa pag-antos, kinahanglan mag-antos kita uban ang pagtuo ug pagpailog. Atong lantawon sa unang Pedro chapter 4 verse 7 hangtod sa 8. Unang Pedro 4:7 hangtod sa 8, apan ang katapusan sa tanang mga butang hadul na busa magbaton kamo ug mahusay nga hunahuna ug magbuutan kamo ngadto sa pag-ampo ug labaw sa tanan, magbaton kamo sa mainitong gugma taliwala kaninyo kay ang gugma nagatabon sa daghang uyamot nga mga sala. Apan ang katapusan sa tanang mga butang hadul na kinahanglan magkinabuhi kita nga adunay kahibalo nga karong adlaw kay mahimong katapusang adlaw. Sapagkat tinuod ang katapusan sa tanang butang haduol na. Kung hukman sa Dios ang tanan, mahimo kini nga katapusan sa tanan niyang binuhat. Unang Pedro 4 verse 7, apan ang katapusan sa tanang mga butang haduol na, busa magbaton kamo ug mahusay nga hunahuna ug magbutan kamo ngadto sa pagampo. Ang mga naluwas kay kinahanglan nga magbaton sa mahusay nga hunahuna ug binantayon. Unsay bot ipasabot niini? Ang mga tawo sa panahon karon kay wala na sa ilang hunahuna. Sila kay nahigugma sa ubang mga butang. Nahigugma sila sa salapi, mga babaye, ug tinguha sa kadungganan. Ang ilang kasing-kasing kay nakatutok sa sayop nga mga butang. Magbaton kamo ug mahusay nga hunahuna ug magbuutan kamo. Ang grasya sa Dios nga gihatag ngadto sa mga naluwas kay dili aron tugutan sila nga magkinabuhi suma silang tinguha. Ang grasya nga atong nadawat kay usa ka importante nga higayon nga gihatag aron kita mabuhi sa nahibilin natong kinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios ug aron mag-andam kita sa pag-atubang sa Ginoo nga sa dili madugay moabot diha sa himaya. Mao kini ang rason kung ngano nga kinahanglan ta nga magtukaw ug magampo. Ang pulo nga kaalam kay nagpasabot nga managtukaw sa atong mga pagampo. Kinahanglan nga magkinabuhi kita nga adunay kasing-kasing nga kanunay nga nagaampo, kanunay nga andam ug adunay pagpugong sa kaugalingon aron kung ang Dios mo balik bisan unsang oras mahimo kitang andam nga moatubang kaniya.
Unang Pedro chapter 4 verse 8. Unang Pedro chapter 4 verse 8. Ug labaw sa tanan, magbaton kamo sa mainitong gugma sa taliwala ninyo kay ang gugma nagatabon sa daghang uyamot nga mga sala. Giingon ug labaw sa tanan. Adunay daghang mga butang nga angay natong buhaton ug angay natong mahibalan, apan ang pinakaimportante sa tanan kay ang magabaton kamo sa mainiton nga gugma taliwala kaninyo ug labaw sa tanan. Ngano man nga giingon nga ang pagkaadunay mainiton nga gugma taliwala kaninyo labaw sa tanan kay mao ang pinakaimportanteng butang. Giingon sa Mateo 24 verse 12, ug tungod kay ang paglaganap magadugang ang gugma sa kadaghanan mabugnaw, ang mga tawo diri sa kalibutan kay mabugnaw na sila sa ilang gugma. Sila mahimong hakog ug nagkinabuhi sa ilang kaugalingon lamang. Sila nahimong mapintas ug agresibo. Ug taliwala kanila ang gugma kay nauga na. Sa panahon karon, ang gugma sa mga anak para sa ilang ginikanan ug ang gugma sa mga ginikanan para sa ilang mga anak kay daw nawala na. Bisan ang gugma taliwala sa bana ug asawa kay mawala sa dihang sila maghuna-huna lamang sa ilang kaugalingon. Gingon sa unang Korinto 13:5, ang gugma kay dili na magapangita sa iyang kaugalingon. Kung gipangita sa usa ka tawo ang para sa iyang kaugalingong kaayuhan, unsaon man pagkahimo niini nga matuod nga gugma, sila nga mga nangaluwas kay kinahanglan nga motuman sa nasulat sa unang Pedro chapter 1 verse 22. Samtang nagulay kamo sa inyong mga kalag diha sa pagkamasinulondon sa kamatuoran ngadto sa gugma nga walay pagkasalingkapaw sa mga igsuon. Mahigugmay kamo ang usa ug usa sa kasing-kasing nga mainiton gayud. Sa usa ka kasing-kasing nga mainiton gayud, adunay peke ug dili matuod nga gugma. Ang pagkaaron ingnon nga nahigugma ka sa usa ka tawo samtang nagapangita sa imong kaugalingon nga tinguha ug kaayuhan kay dili tinuod nga gugma. Ang Biblia nag-ingon, maghigugmaay kamo ang usa ug usa sa kasing-kasing nga mainiton gayud. Unsa ang buot ipasabot sa mainiton gayud? Buot pasabot nga naghigugma sa bug-os ug sa tibuok nga kasing-kasing. Ngano man, tungod kay sa katapos sa mga adlaw, ang gugma kay mabugnaw. Ang mga tawo kay mulayo, mututok lamang sa ilang kaugalingon ug mas labaw pa nga mahimong hakog. Atong ablihan sa Biblia, unang Tesalonica chapter 2 verse 19. Unang Tesalonica chapter 2 verse 19. Unang Tesalonica chapter 2 verse 19, atong dunganon kini pagbasa. Kay unsa bay among paglaom kung kalipay kung purong-purong sa himaya, dili ba mao kamo gayud sa atubangan sa atong Ginoong Hesus sa iyang pag-abot, kay kamo mao ang atong himaya ug kalipay. Mingon sa Apostol Pablo nga kay unsa bay among paglaom kung kalipay kung purong-purong sa himaya. Unsa ang among paglaom, kalipay o purong-purong sa himaya sa atubangan sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang pag-abot? Dili ba kamo? Kini nga bersikulo nagtudlo kanato nga ang naluwas nga mga magtotoo mao ang atong paglaom, kalipay ug purong-purong sa atubangan sa Ginoo. Ngano man mao kini? Kay kung ang mga luwas maghigugma sa usag-usa sa hingpit ug uban ang pagkamatinud-anon ngadto sa Dios, ug kung sila mobarog atubangan sa Ginoo, sila kay mahimong dungog, kalipay ug himaya sa usag-usa. Sa diha nga ang mga naluwas kay mobarog atubangan sa Ginoo, kung giunsa nato pagkinabuhi nining kalibutan kay ipadayag gayud sa usag-usa. Atong tan-awon sa unang Juan chapter 3 verse 2 hangtod sa 3. Unang Juan chapter 3 verse 2 ug 3.
verse 2 ug 3. Atong basahon pagdungan. Mga hinigugma, karon mga anak kita sa Dios ug wala pa ikapadayag kung maunsa kita. Himbaluan nato nga kung igapadayag na siya, mahasama kita kaniya, kay siya makita nato ingon nga mao siya. Ug ang tanan nga aduna niini nga paglaom diha kaniya, nagaputli sa iyang kaugalingon, maingon nga siya putli. Mga hinigugma, karon mga anak kita sa Dios. Giluwas ta sa Ginoo ug gihimo ta niya mga anak, ug wala pa igapadayag kung maunsa kita. Bisan ang mga anak sa Dios kay makasinati sa mga kalisod, sakit o isalikway pagani sa mga tawo. Mga anak kita sa Dios, apan kung maunsa kita sa umalabot kay wala pa kini igapadayag sa hingpit, kini kay nakatago hangtod karon. Kung ipadayag na siya, bot ipasabot niini sa pagbalik sa Ginoo, mahasama kita kaniya. Sa laing pagkasulti sa pagbalik ni Jesus, mahasama kita kaniya. Kung igapadayag siya diha sa himaya, sa higayon nga makita nato siya, ang atong mga lawas kay mausap sama kaniya. Sama sa nasulat sa Pilipos 3 verse 21 nga magaumol sa bago sa lawas sa atong paubos ug sa ipahiuyon sa lawas sa iyang himaya. Ang atong huyang ug dawtan lawas kay kalit nga mga bago ngadto sa may mayawng lawas sama sa lawas sa Ginoo. Dili ba kini kahibulungan? Ang dili matahom nga ulod nga mukaon og dahon kay mahimong matahom nga alibangbang ug mulupad sama samang paagi. Ang atong huyang nga dautan nga mga lawas kay mausab ngadto sa mahimayong lawas sama sa lawas sa Ginoo. Sadya moatubang taniya ug ang tanan nga aduna niini nga paglaom pasabot niini nga bisan kinsa nga nagabato niini nga paglaom kay sama sa Ginoo sa iyang pag-abot. Nagaputli sa iyang kaugalingon, maingon nga siya putli. Ang matag usa nga nakabato niini nga paglaom dili lamang magamaya diha sa maong paglaom kundili nagaputli usab sa iyang kaugalingon, ingon ni Kristo nga putli. Nasabtan ba ninyo kini? Unsa ang bot pasabot sa nagaputli sa iyang kaugalingon? Nagpasabot kini sa pagpahilayo gikan sa kalibutan. Ang bot pasabot sa pagkabalaan ang paghimula gikan sa kadaotan. Mao kini ang rason kung anong kinahanglan ta nga mopalayo gikan sa kalibutan. Kinahanglan ta nga mahimulag gikan sa mga sala sa kalibutan. Atong ablihan ang Biblia sa unang Tesalonica chapter 3 verse 13. Unang Tesalonica chapter 3 verse 13. Atong basahon, aron magmalig-on ang inyong mga kasing-kasing sa walay pagkabadlonganon diha sa pagkaputli at tubangan sa atong Dios ug Amahan sa pag-anhi sa atong Ginoong Hesus uban sa tanan niyang mga balaan. Aron magmalig-on ang inyong mga kasing-kasing sa walay pagkabadlonganon diha sa pagkaputli sa atubangan sa atong Dios ug Amahan sa pag-anhi sa atong Ginoong Hesus Kristo uban sa tanan niyang mga balaan. Aron magmalig-on ang inyong mga kasing-kasing sa walay pagkabadlonganon diha sa pagkaputli sa atubangan sa atong Dios ug Amahan. But pasabot niini nga kung moabot na ang Ginoo diha sa iyang himaya, kita usab kay mokuyog sa mao nga himaya. Kinahanglan nga wala kitay pagkabadlonganon sa pagkabalaan sa atubangan sa Amahan. Sa hinay-hinay, kinahanglan nga mas labaw pa kitang mahimong balaan ug putli sama sa atong Ginoo. Bisan kung dili pa kita dayon mahimong hingpit sama sa Ginoo, kinahanglan nga magpadayon kita nga mahimong hingpit. Giingon nga ang ulod kay mahimong nga sikada sa paglabay sa 7 ka tuig, dili dayon kini mahimong sikada, anam-anam kini nga magsunod sa proseso. Pagkahuman niini kay mga kuha ang panit niini ug mahimong sikada ug mahimo kini nga molupad. Sama niini ang atong sulod nga personalidad, anam-anam nga mabago hangtod nga kita makita ang Ginoo.
Dungano nato pagbasa sa ikaduhang Pedro chapter 3 verse 11 to sa 12. Ikaduhang Pedro chapter 3 verse 11 to sa 12. Ato dungon pagbasa. Sanglit kay pagatunawon kining tanang mga butang, unsa man ang kinahanglan gayud nga magpuyo kamo sa balaan nga kinabuhi ug pagka-Dios nun, nga magapaabot kamo ug magatinguha kamo sa tinud-anay gayud sa pag-abot sa adlaw sa Dios, nga sa maong adlaw nga tungod niini ang mga langit nga nagadilaab mga tunaw ug ang mga butang sa kalangitan magatunaw sa hilabihan kainit sa siga. Sa verse 13, apan sumala sa iyang saad, nagapaabot kita sa bag-o nga langit ug bag-ong yuta nga niini nagapabilin ang pagkamatarong. Gipaabot nato ang pag-abot sa Ginoo ug giingon nga unsa man ang pagkakinahanglan. Sa diha nga ang Ginoo moabot sa iyang himaya, unsa man ang pagkagikinahanglan gayud nga magpuyo kamo sa balaan nga kinabuhi pagka Dios nun, nga magapaabot kamo ug magatinguha kamo sa tinud-anay gayud sa pag-abot sa adlaw sa Dios. Aron kita mahimong balaan ug mahimayaon sama sa Ginoo, kinahanglan nga anam-anam kita nga mabag-o. Ang pagkabalaan mao ang pagkabulag gikan sa kalibutan. Nagpuyo kita sa kalibutan, apan dili kita tagas kalibutan. Si Jesus miingon sa Juan 15:19, apan kay kamo dili iya sa kalibutan kundi pinili kamo gikan sa kalibutan. Gibulag kita gikan sa kalibutan ingon nga mga anak sa Dios, ingon nga mga tawo nga gitakda alang sa gingharian sa langit. Kinahanglan ta nga mabag-o labaw pa. Sa Revelation 22 verse 11, ang dili matarong matarong gihapon siya. Ang mahugaw magmahugaw gihapon siya, ug ang matarong magmatarong gihapon siya, ug ang balaan magbalaan gihapon siya. Revelation 22:10, kay ang panahon haduol na. Kadtong moadto sa langit, nagbag-o aron mahimong labi pang balaan, ug ang mga moadto sa impierno mahimong labi pakadaotan. Ingon nga mga tawo nga naghulat sa pag-abot sa Ginoo karon nga panahon kinahanglan nato nga mahimong makugihon sa magkinabuhi nga balaan og Dios nun. Kadtong naglaom sa pag-abot sa Ginoo aron paghukman ang kalibutan sa katapusan nga kalayo, apan kita muadto sa bag-ong langit ug sa bag-ong yuta. Diin ang pagkamatarong nagpuyo nga mao iyang saad kanato. Muadto kita sa balaan ug mahimayaon nga dapit sa bag-ong langit ug bag-ong yuta. Kita kinahanglan nga moingon nga walay kahadlok, dili ako taga kalibutan. Kay kita mga pinili sa Ginoo dinhi sa kalibutan. Kinahanglan nga padayon kita nga mausab sa matag adlaw, pinaagi sa pulong sa Dios ug sa Espiritu Santo nga mahimong usa ka balaan nga tawo. Ang pagkahimong balaan mao ang pagbulag sa kalibutan. Atong tan-awon pag-usab Lucas 21. Akong basahon gikan sa verse 34. Lucas 21, 34 hangtod sa 36. Akong basahon, apan magmatngon kamo sa inyong kaugalingon, tingali ang inyong mga kasing-kasing matungob sa kaulit ug kahubog ug sa mga pag-atiman niini nga kinabuhi ug kadtong adlaw moabot kaninyo sa hinanali ingon sa usa ka litag, kaysa ingon niini moabot kini sa tanang mga nagapuyo sa ibabaw sa tibuok nga yuta. Apan managtukaw kamo sa tanang panahon nga magapangamuyo aron modaog kamo sa paglikay niining tanang mga butang nga mahitabo
ug sa pagtindog sa atubangan sa anak sa tawo. Dinhi giingon sa gisulti sa Ginoo sa iyang pagbalik, apan magmatngon kamo sa inyong kaugalingon. Tungod sa kahakog, ang kahakog nagtumong sa mga nabuhi alang sa ilang kaugalingon tinguha. Ang pipila ka mga tawo natugob sa kaulit ug kahubog, ug sa mga pag-atiman niini nga kinabuhi, na maoy resulta sa pagkaguba sa ilang Kristiyanong kinabuhi. Mahimong ang usa ka Kristiyano ang mahimong mahuyang silang espirituhanong kinabuhi kung sila natanggong sa usa ka kalibutanong kabalaka. Nahimo silang mahuyang sama sa gingon ug kalit nga moabot ang usa ka litag. Unsa ang himong litag? Gibutang sa mga tawo ang litag alang sa mga ilaga. Gibutang nila ang paon sama sa gamay nga karne o sesame oil. Ang inahan sa ilaga moingon, "Anak, ang mga tawo nagbutang og litag aron dakpon kita ug gibutang nila ang usa ka sesame nga lana sa karne. Dili ka pwede nga moadto didto." Apan ang anak nagaingon nga, "Okay ra. Ako ra nga adtuon og lantawon kini. Ug maayo ra pud nga simhuton og paakong gamay. Nadakpan ko." Sama niini, bisan ang mga naluwas nga hinay-hinay nga nagpaduol sa kalibutan, sa hinay-hinay, kung ang ilang kasing-kasing mahimong huyang, dili na sila makabati og konsensya. Ug kalit nga moabot ang usa ka litag. Kalit nga sila nasakpan ug miingon nga, kini nga adlaw moabot sa tanang tawo nagpuyo sa yuta. Apan kita nga naglaom sa pag-abot sa Ginoo kay kinahanglan nga ampingan ang atong kaugalingon nga mahimulag sa mabutang sa kalibutan. Dapat natong ilabay ang mga makalibutanong kabalaka ug nagkinabuhi nga layo ang atong kaugalingon sa mga pagtintal sa kalibutan. Basahon nato sa verse 36, Lucas chapter 21 verse 36. Apan managtukaw kamo sa tanang panahon nga magapangamuyo aron modaog kamo sa paglikay nining tanang mga butang nga mahitabo ug pagtindog sa atubangan sa anak sa tawo. Miingon ang Ginoo, aron modaog kamo sa paglikay nining tanang mga butang nga mahitabo, pasabot malikayan nimo ang mga pagsulay, kalisod ug mga pag-antos nining kalibutan ug mubarog sa atubangan sa Ginoo. Miingon usab siya, managtukaw kamo sa tanang panahon nga nagapangamuyo. Buot pasabot kay nagkinabuhi nga magtukaw. Ang pag-ampo kay sama sa telepono nga kanunay nimong dala bisan asa, ang cellphone kay kanunay andam nga modawat og tawag. Buot pasabot sa pag-ampo kay pagkaadunay abri nga kasing-kasing sa Dios, kanunay nagaandam sa pakigistorya kaniya. Mao kini ang buot pasabot sa magtukaw. Kung ang atong kasing-kasing kay tulog, dili kita magkaadunay pakigambit sa Ginoo. Ang pulo nga managtukaw kamo sa tanang panahon nga magapangamuyo kay nagpasabot sa kanunay nga pakig-uban sa Dios. Mao nga dapat natong ampingan ang atong kaugalingon gikan sa pagkahulog sa sala ug pagtintal sa kalibutan. Atong tan-awon sa Lucas chapter 12 verse 35 hangtod sa 37. Lucas 12:35 hangtod sa 37.
Lucas 12:35 hangtod sa 37 atong basahon sa hinahinay. Atong basahon pagdungan. Baksan ninyo ang inyong mga hawak ug pasigahon ang inyong mga lamparahan ug magapakasama kamo sa mga tawo nga nagapaabot sa ilang Ginoo sa iyang pagpauli gikan sa kumbira sa kasal, aron nga sa pag-abot magatuktok niya ilang gilayong pag-aablihan siya. Bulahan kadtong mga ulipon nga pag-abot sa Ginoo makaplagan sila nga naggatukaw sa pagkamatud nagaingon ako kaninyo nga magabakos siya sa iyang kaugalingon ug magalingkod kanila sa pagkaon ug siya moduol ug mag-aalat kanila. Baksan ninyo ang inyong mga hawak. Kano sa ba kita nagbakos? Wala ta nagbakos sa dihang matulog. But pasabot kay andam para sa pagbuhat. Baksan ninyo ang inyong mga hawak ug pasigahon ang inyong mga lamparahan. Dili buot pasabot nga dili nata matulog ug kanunay na lamang magtindog, kundili ang atong mga kasing-kasing kay kinahanglan nga magmata sa atubangan sa pulong. Pasigaon ang inyong mga lamparahan. Kini nga butang kay dapat nga magpadayon sakto ba? Lucas 12:36 ug magapakasama kamo sa mga tawo nga nagapaabot silang Ginoo sa iyang pag-uli gikan sa kumbira sa kasal, aron sa pag-abot ug pagtuktok niya ila gilayon pag-ablihan siya. Murag gibuhat sa mga Israelita ang ilang mga kasalan sa gabi. Mao nga sa dihang mahuman ang kasal sa gabi, ang Ginoo kay pwede nga moabot sa gabi sa iyang pagpauli gikan sa kumbira sa kasal, aron nga sa pag-abot ug pagtuktok niya ilang gilayon pag-ablihan siya. Mao nga mga alagad kay dapat nga magpabiling managtukaw tungod kay wala nila mahibaluan ang oras sa pag-abot silang Ginoo aron sa pagtuktok. Apan kung ang alagad kay tulog sa pag-abot sa iyang Ginoo, siya kay pagabadlongon. Lucas chapter 12 verse 37, bulahan kadtong mga ulipon nga sa pag-abot sa Ginoo makaplagan sila nga nagatukaw sa pagkamatuod. Nagaingon ako kaninyo nga magabakos siya sa iyang kaugalingon ug magapalingkod kanila sa pagkaon ug siya moduol ug magaalagad kanila. Kung makaplagan sa Ginoo ang iyang alagad nga nagtukaw, siya kay malipay. Bakusan ang iyang hawak ug mag-aalagad siya. Mao kini ang buhaton sa Ginoo. Dapat kanunay tang magtukaw ug magkaadunay kasing-kasing nga andam sa pagsugat sa Ginoo. Atong tan-awon sa ikaduhang Pedro chapter 3, ikaduhang Pedro chapter 3 verse 8 hangtod sa 9. Ikaduhang Pedro chapter 3 verse 8 hangtod sa 9. Atong basahon sa dungan. Apan mga hinigugma, ayaw ninyo pagakalimti kining usa ka butang nga ang usa ka adlaw sa atubangan sa Ginoo ingon sa usa ka libo ka tuig ug ang usa ka libo ka tuig ingon sa usa ka adlaw. Ang Ginoo dili magalangan mahitungod sa iyang saad ingon sa paglangan sa ginahuna sa uban. Apan siya may pagkamapailubon alang kaninyo sanglit dili buot nga may bisan kinsa nga mawala kundi ang tanan makadangat sa paghinulsol. Siya may pagkamapailubon alang kaninyo sanglit dili buot nga may bisan kinsa nga mawala kundi nga ang tanan makadangat sa paghinulsol. Ganahan ang Ginoo nga ang tanan kay maghinulsol. Ang Ginoo kay mapailubon ug nagahulat tungod kay ganahan siya nga maghinulsol ang tanan ug maluwas. Apan adunay limitasyon ang paghulat sa Ginoo. Kung moabot na ang oras, ang Ginoo kay mobalik.
ug ilhon ninyo nga ang pagkamapailuwon sa atong Ginoo mao ang kaluwasan. Kung ang Ginoo kay dili mapailuwon, daghan ang dili maluwas. Mao nga unsa ang angay natong buhaton sa kasing-kasing sa Dios nga mapailubon ug naghulat, dapat natong ipaambit ang ebanghelyo sa dahang mga tawo ug tabangan sila nga maluwas. Mao kana ang rason nganong ganahan kitang mobalik ang Ginoo. Makasigurado kita nga nabuhi kita sa usa ka panahon kung asa pwede natong sugaton ang Dios samtang buhi pa kita. Mateo 24 verse 33 hangtod sa 34. Ingon usab kamo, kung hingkit-an ninyo kining tanang mga butanga, hisayran ninyo nga ang anak sa tawo haduol sa mga pultahan. Sa pagkamatod nagaingon ako kaninyo nga dili mahanaw kining kaliwatana hangtod nga kining mga butanga matuman. Nagsulti siya mahitungod sa mga ilhanan nga mahitabo sa katapusang panahon ug ingon nga kining tanang mga butang kay matuman. Ingon usab kamo, kung hingkit-an ninyo kining tanang mga butang, hisayran ninyo nga ang anak sa tawo haduol na, nasa pultahan na. Kung ang mga ilhanan kay matuman, ang pagbalik sa Ginoo kay matuman. Dili mahanaw kining kaliwatan na hangtod nga kining mga butang matuman. Ug ang pinakaimportanteng ilhanan gikan sa mga ilhanan nga gisulti sa Ginoo kay ang pasiguli sa Israel. Karon magtuon kamo sa sambingay gikan sa kahoy nga higera. Kung ang iyang mga sanga manalingsig na ug mamuklad ang mga dahon, himbaluan ninyo nga haduol na ang ting-adlaw. Ang Israel nga ginahuna nga namatay kay kalit nga adunay kagawasan. Pagkahuman sa 2,000 ka tuig, sila kay nahimong usa ka kusgan nga nasod. Ang pagbangon sa Israel kay ang pinakasigurado nga ilhanan sa pagbalik sa Ginoo. Dili mahanaw kining kaliwatan na hangtod nga kining babutang matuman. Gisaad sa Ginoo nga moabot siya samtang buhi pa ang mga tawong nakakita sa pagbangon sa Israel. Unsa nga panahon kini? Kini kay atong panahon. Kita kay nabuhi sa katingalahang panahon nga pwede natong sugaton ang Ginoo samtang buhi pa kita. Mao nga dapat kanunay tang magtukaw ug maghulat nga nangandoy sa pag-abot sa Ginoo. Magampo tang tanan. Maluloy-o namong Amang Dios, daghang salamat sa pagtawag ug pagluwas kanamo gikan sa daghang mga tawo sa kalibutan sa katapusang panahon. Salamat nga gihimulag mo kami nga mga balaan, karon kami kay nagtinguha nga nagahulat sa pagbalik pag-usab sa Ginoo. Palihog tabangi kami na sa nahibilin nga mga adlaw nga dili madala ang among makasing-kasing sa mga walay pulos nga butang sa kalibutan ug dili magkinabuhi sa among kaugalingong pamaagi kun dili mosunod lamang sa imong kabubuton. Hinaot magtinguha kami nga maghulat sa pagsugat sa pag-abot sa Ginoo sa kimayaan. Amo kining giampo sa pangalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.